ba? Kapinyoon? Panulundong. Ang pingi ang imo pagkapatanan. Unsay mga butang nga imong giampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nagkapuliki, bisan unsa kakadato tanan imurang biyaan, yutag balay og salapi kini awayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang gabuhat mo duha ka dapit giandam niya, langit ug impierno. Pabilion kaniya o ang binuhatan mo, maoy mo saksi kung asa ka samtang buhi ka pa, langit maoy pilian. Maayong buntag kanatong tanan. Maayong buntag usab sa FB Live diha sa nagsunod sa ang pulong mo kinabuhi ko. Og bless kayo atong kabuntagon kay iya nasabtang gidasig sa pag-ari aron pagdayig og pagpaminaw sa iya mga pulong. Amen ba? Og sa dili pa arita sa opening prayer nga pagkadadon ni Sis Russell. Yes, Lord. Hallelujah. Pabilin ta sa pagpamarong mga igsoon ko sa Ginoo. O atong iduko ang atong ulo, ipiyong ang atong mata, o atong kasing-kasing, o hunahuna, atong ihatag diha sa atong buhi nga Dios. Labing gamhana na mo nga Amahan. Salamat niining sayo sa kabuntagon. Nga imo kami gidala diri Amahan. Nga uban ang imong pag-amping. Imo kaming gihatod diri nga safe Ginoo. Kanunay minimong giproteksyonan sa tibuok semana hantod na usab karon nga kini nga adlaw para kanimo o Dios, nga amo kang daygon, amo kang pasalamatan, amo ka pasidunggan Amahan. Karong adlaw nagpasalamat kami nga naha kanimo o Dios. Even sa matag usa-usa namo ka kinabuhi Amahan, sa among mga kaigsuunan, sa imong mga katawhan nga gidala diri nga mao nga dapit Amahan. Salamat sa imong pagpanalangin. Salamat sa imong pag-uban. Salamat Lord nga ikaw ang Dios naghatag og kagawasan, maayong panglawas. Salamat sa kadaugan. Aduna may nakasinati Amahan, mga gipamati, mga kaluyahon, mga challenge sa physical nga bahin, apan karong orasa o Dios, karong pitsaha, karong bulana Amahan, ikaw ang Dios nagpahigawas kapinaaki sa labod dito sa cross. Ang tanan nga nagmaluyahon, ang tanang dunay gibati,
imong giayo o Dios. Dako kami pasalamat Ginoo sa imong mga pulog mensahe Amahan nga maoy naghatag kanamo Amahan og kadasig nga mo'y hinungdan Ginoo nga kami nagpadayon sa pag-alagad o pagsimba diha kanimo o Dios. Salamat Lord, bisan pa sa nagpaingon diri, ikaw o Dios magauban. Tibigi sila nga maabot sila diri nga safe and sound. Ug bisan pa Ginoo sa magdala sa imong alawiton karong kabuntagon Amahan, ang imong dubling dihog Lord, ang imong ipasinati sa iyang kinabuhi Amahan, hatagi siya Amahan og relax nga huna-huna, kasing-kasing Ginoo, nga walay laing gisintro, nga walay laing gituboy, gipataas, gibayaw Ginoo, ikaw lamang Ginoo sa iyang kinabuhi ug sa among tagsa-tagsa Ginoo, even sa mga backup, ikaw usab Lord mag-bless sa amo Amahan, nga sa among mga pagdaig, sa among mga pagsimba diha kanimo, ikaw ang Dios Ginoo nga mapasidunggan ug bisan pa man sa mga muplay sa mga instrument, gikan sa mga drum, sa lead guitar, sa bass guitar Amahan, sa piano Amahan, Lord akong giampo nga na kanimo Amahan, nga sa ilang pagtugtog, sa ilang pagplay sa mga instrument Ginoo, walay mga kakulba Lord, ang ilang kasing-kasing mapuno diha sa imong presensya, walay lain Ginoo nga pasidunggan, pasalamatan sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi, ikaw lamang Ginoo nga sa ilang pagtugtog Amahan, ang mga katawhan Ginoo, bisan pa sa nagtanaw sa ang pulong mo kinabuhi mo Lord Jesus, Lord maabot usab ngadto kanila ang mga pinasahi nga dihog presensya Ginoo nga naghatag og tumang kalipay katagbawan sulod sa among kasing-kasing Ginoo, hallelujah. Bisan pa Ginoo among giampo nga na kanimo Amahan, bisan pa ang imong ubos nga alagad nga diin magahimay-himay sa imong pulong Amahan, dihogi siya Amahan sa dubling dihog, igo lamang siyang gipalitok nimo Ginoo sa imong mga pulong Amahan, nga ang mga pulong nga among pagadawaton Ginoo nga masaptan kini Amahan sa yano nga paagi Ginoo, tabangi ang among kasing-kasing nga madinawaton sa imong mga mensahe nga imong gipaabot sa matag sa tagsa na mo kakinabuhi niining sayo sa kabuntagon Amahan. Bisan pag Ginoo among giampo Amahan, ang among nasod dili lang sa among nasod, sa tibuok kalibutan, tanan Ginoo nga departamento hantod sa mga pinakaubos Amahan, amo ka nang isalig itugyan nga na kanimo Amahan, kay diha sa imong pangalan mahimong posible ang tanan, kay diha sa pangalan na Jesus mahimong possible ang tanan. Salamat Amahan ug sa tanan Ginoo sa nagsimba karon Amahan sa spirit and truth, ikaw usab magpaabot kanila Amahan o mga pag-uban, protection, kalipay, kalinaw, kadasig ang presensya nga kanunay usab maktig-uban, kanunay magalihok nini maong upat ka suok ni maong simbahan Amahan, ang imong gahom kanunay magalihok, imo kaning lukpon Amahan, og walay makaunsa, walay makahilabot, walay mga distraction in the mighty name of Jesus, kay ikaw ang Dios naa sa among taliwala, ikaw ang Dios nakig-uban, buhi ka nga Dios, balaan ka nga Dios, gamhanan ka nga Dios, og wala laylain pa. Dalaygon ka ka nga Dios, nga din ikaw mag-uban hantod sa mahuman ang among panimbahon. Ikaw ang Dios mapasidunggan, mapasalamatan, mabayaw sa tibuok na mong kinabuhi. Kanimo lang sa pangalan na Jesus, ang tanang anak sa Dios nga magaingong. Amen.
Usbon ko maayong buntag kanatong tanan. Amen. Hallelujah. So, niinitak na ang mga igsoon atong daigo na tong buhay nga Dios suban sa atong kusog. Kay siya ang atong buhay nga Dios nga atong alagaran sa atong tibok na atong kinabuhi. So, sa atong pagsugod mga igsoon, atong himamaton atong isig ka matutuo, atong lamanuhon. Kay nag-ingon da sa awit nga ayaw pagluya-luya. Kay ang magluya-luya, maalkansi gayod. So atong daigo na itong buhay nga Diyos sa kanang atong tibuok kusog. Nga ato siyang maalagaran sa iyang gihatag na itong kusog para ato siyang mapesidunggan ni ining kabuntagon. Hindi mo maggawas sa itong likuran na itong humatod itong isig ka magtutong mga igsoon. Yes, Lord. Hallelujah. Ayaw pagluya-luya sa pagdahi kaniya. Kay kun Magluya-luya, maalkansi ka, maalkansi ka. Mundo na may problema, ayaw huna-huna. Pulit sa pagdaig sa presensya niya, sa presensya niya. Mataas ang amor sa pagdahi kaniya. Lingis sa wala, lingis sa tuo. Pahiyumi, pahiyumi ang pagpupad mo. Ayaw pagluya-luya sa pagdahi kaniya. Ikaw magluya-luya, magluya-luya, maalkansi ka, maalkansi ka. Pundo na may problema, ayaw huna-huna. Pulis sa pagdaig sa presensya niya, sa presensya niya. Mataas ang amor sa pagdahi kaniya. Lingis sa wala, lingis sa to, lingis sa to. Pahiyumi ang pagpupad mo. Ipataas ang kamot sa pagdahi kaniya. Lingis sa wala, lingis sa to. Pahiyumi, pakantaha ang pagpupad mo. Yes, Jesus. Hallelujah. Ikaw na pataas ni ining kabuntagon, Lord Jesus. Sir Jesus. Busa mo pagkangkantahan, Lord. Amen. Kasi ikaw ang Diyos sa amin, Lord. Ikaw ang among hari, amahan. Yes, Lord. Wala nilain na mong mapasidunggan ni ining sayo sa kabuntagon, kundi mapataas ang imong ngalan, Lord. Hallelujah. Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. Diyos, walang babantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y
ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Yes, Lord God. Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ngalan mo itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan sa amin. Panginoon Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan sa amin. Panginoon Jesus, mag-ari ka. Magliwanag ka sa buhay ko, aming Ama. Yes, Jesus. Magliwanag ka sa aming kinabuhi, Lord. Sa lahat ng panahon, Lord Jesus. Ikaw ang among pupurihin, Lord. Wala nang iba. Umupak ang daygon, Lord. Kay karon ang adlaw nga ikaw mapasidunggan, mapataas, wala na ilain na mong sibahon. Sa mga igsoon atong ihatag atong mga kusog para sa pagdayeg sa tong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Yes, Lord, atong gamiton ang atong mga kamot, tibok na atong lawas sa pag-guide sa atong buhi nga Dios. Atong ihatag ang atong pinaka-the best nga mga pag-guide alang o para sa atong buhi nga Dios. Amen!
adlaw sa pagdaygo pagsimba ipayaw ang atong kamot. Bulok sa ikson, bulok sumo sayaw, mo singit o magulyaw, balaan kananan ng Diyos. Karon ang adlaw! Karon ang adlaw sa Diyos. Karon ang adlaw sa pagdaygo pagsimba ipayaw ang atong bulokso mo sayaw, mo singit o magulyaw, balaan kananan ang Diyos. Daigon ko ikaw, o Diyos na labing kamhalan, patuloy ka sa among pagsimba. O Diyos naway kausaban, hangtod sa kahangturan. Daigon ko ikaw, sa way katapusan. Yes, Lord. Karon ang adlaw sa pagdaygo pagsimba ipayaw ang atong bulokso mo sayaw, mo singit o magulyaw, balaan kamhanan ang Diyos. Daigon ko ikaw, o Diyos na labing kamhalan, patuloy ka sa among pagsimba. O Diyos naway kausaban, hangtod sa kahangturan. Daigon ko ikaw, sa way katapusan. Daigon ko ikaw, o Diyos na labing kamhalan, patuloy ka sa among pagsimba. O Diyos naway kausaban, hangtod sa kahangturan. Daigon ko ikaw, sa way katapusan. Daigon ko ikaw, o Diyos na labing kamhalan, patuloy ka sa among pagsimba. O Diyos naway kausaban, hangtod sa kahangturan. Daigon ko ikaw, sa way katapusan. Ikaw, sa way katapusan. Yes, Lord. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Niyata karon mga igsoon, ato pag yun siyang daigon, pinagis sa mga paglukso. So atong gamito na itong mga kusog mga igsoon, para sa kahimayaan kanisa itong buhay nga Diyos. Yes, Lord. Siya kami, O Diyos, na mga anak mo. Nagawin itong pagdaig kasayo, sayo sa kalipay, alang kanimo. Kay mo may kibili, ati ang kami, O Diyos, na
anak mo. Nagawin ko pagdaig, nagrasayaw sa kalipan, alang kanimo. Kay imo minggit-minggit, anilang kami, O Diyos, nga mga anak mo. Nagawin ko pagdaig, nagrasayaw sa kalipan, alang kanimo. Tungkol sa gibuhat mo. Walang sumikson! Walang sa kami Ginoo, alang kanimo. Tungkol sa kalipan, musaya kami, O Diyos. Para kanimo, walang sa kami Ginoo, alang kanimo. Tungkol sa kalipan, musaya kami, O Diyos. Para kanimo, mulok sa kami Ginoo, alang kanimo. Tungkol sa kalipan, musaya kami, O Diyos. Para kanimo lang. Yes, Jesus. Hallelujah. Para kanimo lamang, Lord, ang mga kusog, mga paglukso, mga pagpakpak. Yes, Lord. Hallelujah. Walay makatandi kanimo, Amahan. Walay kapareho kanimo, busa ikaw, Rejud. Ikaw ra ang among Amahan, nga pasidunggan ining kabuntagon. Ikaw ang mapataas. Hallelujah. Katandi sa pagkamaayo mo, dili masupod ang kadako sa gumaho. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, O Diyos, ang angayang sibahon ko. Walay katapusan na pagpasalamat, ikaw ang lagaran. Hangtod sa kahaturan, ang grasya mo, o sa gugma mo, o sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Yes, Jesus. Sa pagkamaayo mo, ang dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, O Diyos, ang angayang simbahon ko. Walay katapusan nga pagpasalamat, ikaw ang lagaran.
Hallelujah. Kulay katapusan ang imong pagkagamahanan, Lord. Ang imong pagkamaayo, mahan. Yes, Jesus. Ikaw ang dalampanan, Lord, sa tanan. Sa among mga kalisdanan, diha kami mudangop kanimo. Kay wala kami mahimo kung wala ka. Wala kami kusog, wala kami kakuhaan sa kusog kung wala ka. Musania kami, Lord, nakapadayon tungod sa imong gihatag nga kusog, tungod sa among pagdangop diha kanimo nga nakapadayon kami sa pag-alagad. Thank you, Jesus. Kasanan ko, kasakitan man, kanimo Ginoo, magaduol ako. Mga problema man ug mga pagsulay, walay laing sampiton ko kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko nga pamation mo ako, ug andam ka sa pagsapnay kanako, Ginoo. Dalampanan ka, Yes, Lord, O Diyos ka sa gugmamahal. O Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong nabatunan, dihala sa imong giliran, pagkabuotan mo, Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Yes, Jesus. Sa kalisdanan ko, kasakitan man, kanimo Ginoo, magaduol ako. Mga problema man, Yes, Lord. ug mga pagsulay, Yes, Lord, wala kami laing dula naman. lain-laing sampiton ko kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko nga pamation mo ako, ug andam ka sa pagsapnay kanako, Ginoo. Dalampanan ka, O Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong nabatunan, dihala sa imong giliran, pagkabuotan mo, Ginoo. Dalampanan ka, Yes, Lord, dalampanan ka, O Diyos, abot ang sa tagsa ka kinabuhi ang mahal. Yes, hallelujah. ang kalinaw akong nabatunan, ihala sa imong kiliran, pagkabuotan mo, Ginoo. Ang dalampanan ko,
balaan ka nga Dios. Talangpanan ka, O Diyos, sa tanan, Amahan. Yes, Lord. Sa tanan, Lord God, yung mga challenges, Amahan. Ikaw ang Diyos. Talangpanan, wala nang lain pa, Amahan. Yes, Lord. Talangpanan ka, O Diyos, sa ang kalinaw akong habatungan, ihalang sa imong giliran, pagkabutan mo, O Ginoo, ikaw ang dalampanan ko. Yes, Jesus. Hallelujah. Ikaw ang dalampanan, Lord. Diha kami manamok, Lord Jesus. Diha kami magaduol kanimo. Yes, Lord. Ikaw ang hari nga among pagkatagon sa ngalan diha kanimo, Jesus. Yes, Jesus. Kami makabatunog kaluwasan, kasiguruhan, paglaom, Lord. Salamat sa imong pagkamaayo. Nga diha kami mudamok sa unsa namo mga pagsulay nga mudangat sa among kinabuhi. Wala kami mahimo, wala ka siguro namong kinabuhi kung wala ka. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kanimo lamang, Lord, ang mga dungog, pagpasalamat, pinagi lang sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghan kay salamat no sa awit makalangit sa atong buhi nga Dios og kitang tanan na bless sa awit makalangit. Ug karon atong isunod ang scripture reading nga basahon ni Sis Charmaine. Atong amblihan ang pulong sa Ginoo nga anaa mabasa sa Hebreo 12:1 hangtod sa 11. Maingon ang konteksto diri, ang Dios nga atong amahan. Verse 1. Busa kay gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba sa atong gisalmutan. Ituktok ta ang atong mga mata ngadto kang Jesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa iyang pag-anto sa cross ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagkamatay didto sa cross tungod sa kalipay nga madawat niya. Ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kung unsa ang iyang giantos ug giunsa niya sa pagpailob taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala aron dili kamo maluya ug mabugnaw. Sa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak,
Isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. Ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. Ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Lahutay sa inyong giantos, ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan? Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kung dili mga anak sa gawas. Ang atong mga tawhanong amahan nagkastigo kanato o gitahod ta sila. Dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kitag kinabuhi? Kay gidisiplina kita sa atong mga tawhanong amahan sulod sa mubong panahon lamang sumala sa ilang gihuna-huna nga angay buhaton. Apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. 11. Walay kastigo nga dili sakit ug dili gayud kini makalipay. Apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong ug malinawon ang pulong sa Dios. Ug karon arita sa testimony kay matag usa nato kon adunay pagsulay, aduna say kadaugan. Kung giunsa ta pagtabang sa atong buhi nga Dios. Og ato ihatag ang iyahang testimony ni Brad Sirapen. Atong pagpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Maing buntag mga igsoon. Malipayon gid ang tanan sa smiling kayo. Kung gini mga alagad sa Ginoo pero may malipayon kay sugo mong sa Ginoo ani nga pagkalipay mo permi. Diba? So dako na kong kadaogan ang Dios nagproteksyon na nagpadayag kay sa una ingnan ako sa akong pagmangkon nga di akong saging tiba kanang nagbukal unya natikwa ang kanang sugangan unya nayabo man diri sa akong kamuti wala lagi ko napasok ingnan siya naa siguro kay orasyon ingnan ko sa pagmangkon ba wala oy ko milagro gito sa Ginoo wala mong gikuan ng orasyon kay kanang para man sa mga kuan God karang ulang sa nadya so nakaingon ko nga ang proteksyon sa Ginoo grabe gid ida kay bisan sa kalayo init kay tanan ang kanang lungag tag saging unya nayabo sa tong kamot di ta mapaso nga nagbukal pa guna ko grabe gid ang proteksyon sa Ginoo nya di usa kausasad na Uman akong panutbras in Lord, nag-ampo jud ko sa Ginoo kay ako gyang gikuptan akong ngipon ba, Lord, proteksyon gini akong ngipon nga dili na nimo pangag. Dili na nimo pangag kay kanang upat na biya kabag-ang naibot ani. Nya ko proteksyon gini. Niabot man gid sa time nga lami man gid lugiton akong ngipon, akong gilugit. Gilugit kita nako lugit na ko natipak man. Lord, sana man. Nya, ang kabalaka ginako naabot yun kay ngano man. Kinig katipak sa ngipon, mga sudlan naman nagkanang kinaon, mga mumo. Ingong ko. Ampo, bago pagid kayo, kanang taon pagid ba? Saon man ani nga. Masud, karsulay ko sa nagkaon ko kanang dukot, natipak siya, nasudlan man siya kanang
Pagkatipak, sige na kasudlan og sudan nga mga karne, mga tindi, muto na daot na. Muto kay natipak man. Saon. Ang kundila nagsigi na kwit-kwit kay hait biya kayo. Tulo ka adlaw na kong sige kwit-kwit kay hait man, di ko mamutang pring mangyud ko nga dili na madaot. Karon kay pagsunod na kong tan-aw, sige pagkatipak ato sige na kong tan-aw sa amin, balik na ko. Ano man di ko natipak man yun. Karon kay nabalik man di akong ngipon, wala na magitipak. Kasi kung saan ako balik sa amin, ana wala man gitipak. Oy, asa mo dito oy? Nabulit naman siya. Ano ko? Milagro gid ang milagro gid ang Dios. Kay ang kong ngipon nga natipak, nauli ra man pod. Klaro man jud kaayo nga nakuha gid nako ang kanang ngipon. Ako gyud gitan-aw ba dili man gini kanang gums, dili man gini tartar kay kahit dako pa kay wala. Karon kay pagtan-aw nako ang akong ngipon, ang tipak na bulit raman, naulian raman. Nakaingon ko nga milagro gid sa Ginoo. Nga kanang sination tawa. Ka-experience nga pati bukog, panit, kung anong raman sa Ginoo, kanang i-restore niya ba, repiron ra ba, di nakakinahanglan pasta. Kay magpapasta ka dito 500 biya na, 500, 800. Wala. Kumayo gid sa Ginoo. Grabe gid. Bukog, panit, basta atong kuan kanina nga mga panit proteksyonan gyud sa Ginoo kay sa kaadlaw pud na sige kog panipsip lip-handed ba red-handed man ko pag sip-sipron kay nahait na ang sanga diri na sad kaigo naay ko yay kung ibot ang sanga sunod tan-aw na bulit ra man pud wala ra man pud ang lungag samad kay ko nga ang Dios proteksyonan gideta sa Ginoo pati kanang samad nga ana kay nakadungog magog testimony dito si Dad God nga sa Lord kay ko mailan nga matukod kini simbahan unsa ba nga giana man niya ang paliho kay ilang mo paliho kanang barbecue steak itampok ni sa bato pagtampok ni sa bato ana nilapos dire. Wagod ko mo to, kay wala gud ko dito, iya ramang testimony. Kanang ma-anniversary, testimony niya. Testimony raman. Pag ibot ko niya, nawala ra ko no. Karon kay naka-experience magig ko. Nga, pati sa maday nato, mabulit rin kadali. Mabunguni ra gid ay. Pero wala gid to ingon tuyo apo nako nga. Samad-samad ng gid ko aron gid nga. Ayo kung sa Ginoo wala. Nangaingin man ko ato ibot wala man gid ingon nga ay dugo nabulit raman grabe ginamit kanang kaniadto og karon mo milagro gyapon siya dungog himaya ira gid sa Dios. Nindot kaya ang kadaugan sa to igsuon no kay nangandoy bisan kitang tanan nangandoy gid ta nga dili ta mamangag kay usa man ta siya mga tinun-an niya sayod siya nga magdayeg ta maminaw siyang pulong unya kargado unya tag sit-sit kung panghagta unya nindot kaya yang kinabuhi kay nangandoy siya nga dili siya mapangag pero gisulayan siya nga nakalit og tipak pero sa iyaha nga kanang sa iyang gibati naguol siya pero sayad ang Ginoo nga dili gid siya gusto nga mapangag pag-usab unsay gibuhat dili kuno to tartar pero ngipon di ay nauli ra salamat kis Ginoo ana pero kitang tanan dili ta gustong mamangag amen ba o karon atong isunod ang special number nga ihalad sa Candelarios family atong pakpakan ang atong buhi nga Dios.
Ania kami sa inyong atubangan og dili na mo subyaton paghatag og halad awit ang atong buhi nga Dios. Naguluhan kini og Jesus, pagkamaayo mo. naguluhan kini og Jesus pagkamaayo mo. Amen. Kuha mo ako sa dapit nga may kasamo, kiawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dalan. Jesus, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing giayo mo. Gikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, giatipan mo pa ang akong Pinoy anak. Gitugyan ko, diha kanimo ang akong kahoyan, sakit nga giagian, gihupay mo ka ako kabul-anan. Jesus, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing giayo mo. Gikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gibayaw ko, alang kanimo ang akong pagdaig, puno sa kalipay, puno sa pagpasalamat. Jesus, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing gihayo mo. Gikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Jesus, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing gihayo mo. Gikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang atong Pinoy anak. Giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Amen. Salamat sa Ginoo. So ato pagpakan ng Dios mga kaigsonan, ang usa ka awit nga gihatag ni Lord nga Jesus pagkamaayo mo. Usa ka awit nga nagpahinumdum sa mga kaagi nga diin akong naagian sa kalisod nga matod pa gikuha mo ako sa dapit nga may kasamo. Ikaw ug ako gikuha ta sa dapit nga daes naas kaguliyang, naas kasamok, puti pasabot na ang kalisod, na ang kagubot o gidala ta sa Ginoo matod pa
ipasunod mo pa ako sa imong dalan. Ang dalan nga gipasunod sa Ginoo dili sayon. Tungod kay dunay duha ka dalan nga iyang gisgutan. Kung wa ko malimot na asa Mateo City. Mateo City versikulo 13. Duha ka dalan diha. Ako ra nga check upon kung naabada sa Mateo City. Mateo City. Duha ka dalan. Mateo City nya 13. Okay, kanang sigpit nga ganghaan. Ganghaan o dalan. Duha ka dalan ang gisgutan, sigpit o niya lapad. Diha sa lapad, naa diha ang kasamok, naa ang kaguliyang, naa diha ang kalisod, naa diha ang grabe nga kana bitawng walay kalinaw, walay kalipay. Apan gidalata sa Dios, gihawas ta sa bag-ong dalan nga mao ang dalan nga paingon sa kinabuhing dayon. Lamang ang dalan nga iya kitang gidala mga kaigsunan dili sayon. Mahimo ning sayon kung ang atong kinabuhi na alayan kanunay sa Dios. Ang ato karong paghisgutan mga kaigsunan o mga itag una sa tanan mga itag pasensya kay usas ato ang igsuon nga maugyoy tig operate aning kuan ato ang monitor naa sila'y team building sa ilang trabahoan nga naa sila ron sa syudad nya next time siguro ato silang hangyoon nga magbilin sila kanang ilang tudluan nga naay mo operate. Actually pwede pod nga magpatudlo pod usa nato dinhi o yang people no nga mo operate kay naaman tay laptop gitagaan ko ni Lord og laptop o kanang laptop dili pareha sa ubang laptop nga akong nadawat nga amoy ato ang himong player sa FM. Naagid say presyo mahal kay siya sa gitan-aw sa price gyud sa Pilipinas 30 to 40,000 ang maong laptop pero kanang tanan gihatag ra gyud ni Lord. The more nga ihatag sa tao, the more ang Dios nga mohatag sa tao nga naghatag niini. Ug ako nagtuo nga dili gayud kini mapakyas tungod kay saad sa Dios ug ang pamaagi prinsipyo sa Dios nga atong nadunggan o nakatunan and I pray nga ato nang naikinabuhi kay dili pod sinatian nato ang saad sa Dios igo ra pod kun igo ra pod natong paminawon kung igo ra pong makatunan kinahanglan gyud atong ikinabuhi mao hinungdan nga ang Dios padayon na bukbo no sa matag usa. Ang ato rong pagahisgutan mga kaigsunan ang life ni Jose. Life ni Jose diha sa Exodus sa Genesis kapitulo 50. Genesis kapitulo 50 mga kaigsunan. Niya ato ning basahon mga kaigsunan diha sa 19 hangtod sa 21. Moingon ko nga kon bitaw kay si Lord kanang amazing kayo kay bulungan kay Ginoo kay sa una kung akong ipaduol dili na ko kaklaro kung ako ipaduol dili na ko klaro ako gyud nang iana karon makaklaro nako na hinay nga nibalik ang ako ang kana bitaw kanang klaro nga tan-aw dili pre sa una nga kinahanglan ko og sa amin na ay gihinahinay nga process nga healing so sa ako ang kaugalingon not only in sa ako arang dugo kundi bisan sa akong mata atong pakpakan ang Dios mga kaigsuonan so nindot kayo ang gihatag sa Ginoo nga iyang gipasinati sa ato ang asa akong kinabuhi so Genesis kapitulo 50 bersikulo 19 hangtod sa 21 nag-ingon apan miingon si Jose kanila ayaw kamo kahadlok kay dili ako Dios ang dautan ninyong laraw batok kanako gihimo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tao sama sa inahitabo karon busa ayaw kamo kahadlok at imanon ko kamo og ang inyong kabataan niining paagiha gipasaligan niya sila sa mga pulong
nga nakapahupay sa ilang kasing-kasing. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga padayon magpanalangin kanatong tanan. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan mahitungod ni sa saad sa Dios. Amen ba? Saad sa Dios. Og ako ning tagaan og atima mahitungod sa pulo nga ang imuhang sitwasyon o ang imong naagian ang napaingon sa saad sa Dios. Ang tanami ingon, ang imong kahimtang mahimong ang paingon sa saad sa Dios. Okay, kahimtang. Speaking about kahimtang mga kaigsunan, dili na kanunay. Amen? Dili na kanunay. Gipasinati lamang na sa Dios para makatikang ka. Para doon na kay tikangan. Amen. Unsa man ang mga kahimtang nga ato ang makit-an sa atong kaugalingon, diin maoy atong mahinuduman nga atong makit-an sa atong pag-alagad sa Dios nga mao di ay ang ato ang tikanganan. Kung maingon tang tikanganan, kanang tikang paingon sa taas, dili tikang paingon sa ubos nga mobalik tas kalibutan, kundi tikang ta paingon sa saad sa Dios. Hakbang paingon sa kadaugan. Ang mensahe nga gibasa kaganina diha sa Hebreo kapitulo 12, naghisgot mga kaigsunan ang Dios na ay saad nga mao ang kinabuhing dayon. Unya before ta makasud sa dapit nga naa diha ang kinabuhing dayon, dunay level sa matag sitwasyon, dunay ang sa matag kahimtang sa tanang panahon. O ang tanang ang mga kaigsunan, ikaw ug ako nakita na magyud taghagdan. Amen ba? Nakakita na taghagdan nga gikan sa first floor paingon sa second floor. Naay hagdan mga kaigsunan. Nya naa pagyuban nga inihap ang ilang hagdan, no? Di ba? Naay mga inihap nga hagdan. Unya gikan sa unang hagdan ang ikaduhang ang ikatulong ang hangtod na sa pinakatap nga ang ug sa matag ang mao na ang gipakita nga gipatawag sa matag sitwasyon sa atong kinabuhi. Og ang ato ang hisgutan mga kaigsuonan nagsubay ni ining maong mensahe nga ang imong kahimtang karon ang paingon sa kadaugan. Ang paingon sa saad sa Dios. Now aron atong masabtan mga kaigsuonan ang maong mensahe ato ang tutukan ang kahimtang ni Jose. Ako nagtuo nga sa akong pagdasig sa tanan, dili lang kaninyo lakip ang tanan nato mga kaigsuonan diha sa social media. Unya kabalo ba mo unsa? Dunay usas mga listener nga nahimo na akong estudyante sa basic pastoral training nga kaduha na siya nagbalik og basa sa Biblia. Try to imagine. Gikan sa Genesis to Revelation, 66 ka libro sa Biblia gibasa niya kaduha. Nya pila ka kapitulo ang usa ka libro. Diha sa Genesis mura og daghan. Murag na 50 kape, 50 siguro ni Genesis. Limot na ko. Murag na sa 50 ang Genesis. Unya every chapter sa matag kapitulo na ay mga daghan nga mga bersikulo. Especially sa Salmo. Ang Salmo 119, grabe kataas og bersikulo, grabe kadaghan, pero nahumana niya og basa. Og ako nagtuo nga sa akong pagdasig ninyong tanan, gisugdan ninyo ang pagbasa sa Biblia. Why? Kung sa akong pagdasig walay mahitabo sa inyong kinabuhi, wala usay makit-an ninyo nga mahitabo diha sa inyong pag-alagad. Amen ba? There are so many people or daghan kay mga tao nga nag-speak, nagdahom nga kana bitawng makadawat sila sa panalangin. Pero sa panahon nga gibukbo sa Ginoo ang panalangin, wala nila madawat. Tua sa lain. Nganuman, kay ang lain maumay nagbuhat sa imo untang nasabtan, sa ato untang nadunggan. Mauna nga ako gigamit sa Ginoo nga pagdasig natong tanan, nga kung unsa ug unsa ang imuhang nadunggan na dawat nga pagdasig gikan sa Dios,
buhata. Ingna imong tapad, buhata. Kay nakadungog naman ta sa giingon ni Haring David, ni Haring Solomon, nalimot ko, naa siguro sa panultihon 20 or 11 ba na? Nga, dili makalabaw ang imong kakugi sa panalangin sa Dios. Ha? Agis 22. Oy, salamat kay Brother Moses. Tatawag ko pakat ang Ginoo. Di ba no? Taas kayong memory. Naa sa Agis 22, basaha sa panultihon. Nga dili makalabaw ang imong kakugi. Kadaghang mga tao kugihan. Pero paingon lang gyapon sa kalisdanan. Pero daghang mga tao nga dili kaayo kugihan pero nagtrabaho sa mensahe sa Ginoo, gi-bless sa Ginoo. Ug ako nagtuo nga ikaw na, amen ba? No, atong tutukan. Kabalo ko nga nagbasa na ta sa Biblia. Time pa. Kinsa man gyud ang nagbasa sa Genesis, isa kunong kamot. Kanang nakabasa. Si Dong Marvin, Eden, kinsa ba? Kaya nagbasa Genesis. Okay. Sige, basahan niya ninyo na. Kaya diha ang ato ang mensahe, may tungod sa ang imong ang paingon dapat sa saad sa Dios. Ang kahimtang dapat nga naa nimo karon, himo ang paingon sa saad sa Dios. Now, si Jose mga kaigsunan, tan-awa ra gud si Jose, ako ra nang i-discuss sa sinugdanan hangtod nga nahimo ni Jose ang pagsulti niini ngadto sa mga igsuon niya. Si Jose, anak siya ni Zero gyud ta ani. Si Jose anak ni gyud tay paniud tuan. Si Jose anak siya ni ari na lang. Si Jose si Jose apo ni Si Jose ba na ni apo ni Orita. Ayaw, tangan. Lain mo ng Jose. Jose nga nas Biblia ba? Si Jose, anak siya ni Jacob. Si Jacob, anak ni Isaac. Si Isaac, anak siya ni Abraham. Buti pasabot, apel si Jose sa saad sa Dios. Amen. Pero bisan kung si Jose apel sa saad sa Dios, wala dayon ipakita diha nga nakadawat dayon siya sa saad sa Dios. Amen ba? Unsa may saad sa Dios? Ngadto kang Abraham, iyang i-bless. Himuon niyang inila, himuon niyang bantugan. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Unya dili lang ang makasinati niini si Abraham, kundi ang tibok niyang pamilya. Gikan siya mga anak, ngadto nas mga anak sa mga anak sa mga anak sa mga anak pagyon ni Abraham. Unya si Jose mga kaigsunan kung imong lantawon, anang panahon na naa sa poder sa pag-atiman sa iyang ginikanan nga si Jacob nga dili inana kadato o kakwartahan si Jacob. Amen ba? Paminaw sa muna ko. Tan-aw mo nako kay sa usa ka semana kausara gyud tang maminaw ani. Okay, dalion lang nako ni. Kuyog sa to mga kaigsunan nga naa sa nagalaing mga lugar o nagalaing mga nasod. Si Jose mga kaigsunan ko sa Ginoo, dili siya kadato. Iyahang papa dili dato. Wala kayo kwarta. Naaman tuod sila mga hayupan pero dili inana kadaghan. Unya, kung imong tan-awon ang mga kaagi ni Jose, ang naa ni Jose, nasayod siya nga dunay Dios. Nagtuo siya nga dunay Dios. Unya ang nakanindot ni Jose, nakadungog siya sa tingog sa Ginoo. Pinaagi sa mga damgo ug pinaagi sa mga pananahon. Sa atong sitwasyon karon, gipanagna nga kita makadungog sa mga mensahe sa Dios. Una sa tanan, sa diha nga dunay magwali, sa dihang dunay magtudlo, sa diha nga dunay mga mensahe nga ipadala sa Dios, dili lang sa pagtudlo pagwali kundi sa mga damgo ug sa mga pananahon. But ipasabot ikaw ug ako sama ni Jose nga nakadungog sa mga mensahe sa Dios. Sa dihang nakadungog si Jose ug the more siyang nakadungog, the more pod nga nabati ang iyang kahimtang. Nahimong bati. Yes, pinalangga sa siyang amahan.
Pero gidungtan siya sa iyang mga igsoon. Ang hayahay niya nga kahimtang, ang hayahay niyang lawas mga kigsunan, ang gawas no niyang lawas, nahipunta sa dili gawas nun. Unsay nahitabo? Giplanuhan siyang dauton patyon sa iyang igsoon o gitambog siya sa atabay. Kung ang tao tambog sa atabay, wala na siya tarong kaon, wala na siya tarong inom, wala pagyoy tarong katulog, tanan-tanan. O niya, naa niya ang dili maayo nga kahimtang. Naa diha ang mga balatian. Wala man tuod emphasize unsa ang gibati ni Jose. Pero kung ikaw ug ako makakita sa tao nga gitambog sa atabay, sa lawom, dili sayon ang gibati. Unbalance siguro ang iyahang sitwasyon. Dunay mga balatian siguro nga niabot ni Jose. Gawas pa ni ana, gibaligya pagyud siya sa iyang mga igsoon, og ang nagpalit, gidala siya ngadto sa asa gidala? Ehipto, sa Egypt. Pag abot dito mga kaigsonan, si Jose, nahimo siyang ulipon. Onya, giubanan si Jose sa Dios. Ngano man, kanunay siyang naminaw sa pulong sa Dios. Ang tao di ay nga kanunay na ay panahon. Ang tanam iyong kanunay na ay panahon. Sa pagpamati sa pulong sa Dios, ubanan di ay sa Dios. Ang pag-uban sa Dios wala magipakita diha nga diretso ang haruhay. Ang tao nga ubanan sa Dios wala ipakita nga diretso dayon ang kadagaya. Tama. Nakaagi siya mga balatian, nakaagi siya grabing kasakit, nakaagi siya grabing pagdagmal, grabing paglutos, og nakaagi siya grabing nga mga tentasyon. Una, sa dihang dito na sa palasyo, adlaw-adlaw siya gitintal siya nga galon nga asawa ni Potifar. Pero sa dihang tintalon siya, ang nakanindot ni Jose, kay sa panahon nga adlaw-adlaw siyang tintalon, ang ipakita sa Biblia, adlaw-adlaw pud siyang mupahawa sa tentasyon. How about nato? There are so many times nga ikaw ug ako gitintal. Pero ang pinakabati kanang wa pay tentasyon, kitay ninduol sa tentasyon. Pangutana, i-bless man ay kas Ginoo? Dili. Pero dalaygon ang Dios nga ikaw ug ako kitang tanan nagpadayon sa pagpamati. Ang pagpamati usa ka dakong ilahnan nga ikaw i-bless ni Lord sa unahan. Mo na inay mong tapad, congratulations. Doon na nakaisakyanan sa umalabot nimo Pinoy-anan. I-clear dayon na, kanang i-receive dayon na. Kay kung mayong doon na kaisakyanan mo, ayaw. Inuod na. Ang declaration na ito mga Kristohanon is powerful. Kaysa mga pulong nga mga tao nga walas Ginoo. So si Jose mga kaigsunan, sa diha nga wa gyud siya matintal, sa dihang tintalon siya, palayo po siya. Amen ba? Dapat inana atong aksyon. Kung naay mga tentasyon, palayo sa ta. Inay mong tapad, palayo kung naay tentasyon. Kung asa kagikan sa kalibutan, ayaw na adtua ang kalibutan, diin ka dito na ulipon. Ilayo ang imong kaugalingon. Likay sama ni Jose. Nya, perti pag yung grabiha ang challenge. Kabalo ba mo? Damor siyang nilikay sa tentasyon, aron dili siya silutan o disiplinahon, o dili siya magkalisod. Damor hinuon siyang nagkalisod. Damor siyang naninuod sa kanabitang pag-alagad sa Dios. Damor siya nga naninuod sa pagtuos Ginoo. Tanawa ragod, sa dihang gitintal siya, nilayo siya. Pero sa dihang nilayo siya, damor siyang miduol sa Ginoo. Ipasinginlan hinuon siya sa asawa siyang agalon nga nang-rape siya. Suko kayo ang bana sa asawa siyang agalon na si Potifar. Gibilanggo din siya. Pag-abot sa bilingguan, dunay tao nga nabilanggo po dito iyang gitabangan, nalimot po niya. Kabalo mo, ana? Grabe kadaghan nga mga ang kahimta nga atong makita ni Jose. Grabe nga mga kalisdanan, grabe nga mga kadautan,
O grabe mga kaigsoon ang sitwasyon, mga igsoon. Try to imagine, mismo ang iyang mga igsoon, mo'y nagsalikway niya. Gilibak siguro siya, gidaot siya pag-ayo. Nya pag-abot dito sa Ehipto, walay maayong resulta ang iyang sakripisyo sa pag-atiman sa iyang kakalon. Ngano man napasanginlan pag siya, napreso pag siya. Pero hinumdumi, bisan na preso si Jose, wala mapreso ang iyang pagsalig sa Ginoo. Wala mapreso ang iyang pagtuos sa Ginoo. Doon na siya time nga miluhod ngadto sa Ginoo. Nakigsulti si Jose kanunay sa Ginoo. Naasay time bisan dunay mga dili maayo nga kahimtang nga iyang nakit-an na sinatian sa iyang pag-alagad bisan didto sa prisuhan. Dunay tao nga iyang gitabangan wa gyud mutabang niya. Pero unsay nahitabo? Nakahinomdom ang hari nga nag-uban ang Dios kang Jose. Ug gikuha si Jose sa prisuhan ug nahimo siyang right hand sa hari. Ug dunay mga damgo ang usa ka hari nga sa wa pa ito makagawa si Jose. Ang hari kanunay nagdamgo, tama ba? Nagdamgo siya mga damgo nga dunay kahulugan. Adunay na say damgo na nay 7 kaniwang 7 katambok ka baka. Unya migawas ang 7 laing 7 ka baka nga gikaon ang 7 katambok. Unya nangita ang hari og mga magnanagna sa iyang damgo. Og walay bisan usa ka mananangda nga nakatagna o nakahubad sa damgo sa hari. Og dunay nakasulti niya nga dunay usa ka batan-on nga malamon didto sa prisuhan nga makahubad og mga damgo og mautoy higayon nga gipakuha sa hari si Jose. Tama ba? Sa dihang gikuha si Jose, giingnan siya unsa may mensahe sa akong damgo. Ingon si Jose, kamahalan ang akong kaalam gikan sa Dios. Ug mauni ang hubad sa imong damgo. Ug nahitabo gayon ang tanan. Ug tungod kay nahitabo man ang tanan, didto nagsugod ang nindot nga kahimtang ni Jose. Nahimo siyang gobernador sa tibuok Ehipto. Atong pakpakan ang Ginoo. O ang nahitabo ni Jose, posibilidad nga mahitabo nas imong mga anak. Ang nahitabo ni Jose, posibilidad nga mahitabo na sa inyong Pinoyanan. Lamang mga mensahe nga angay nimong gunitan, pabilin. Pabilin, padayon sa pagpaminaw sa Ginoo. Pero diha sa pagpabilin o pagpadayon, naay mga challenge nga dili dapat nimong ibaliwala. Hinumdumi, dili sa tanang panahon, pariha ang imuhang bation nga pagsulay. Lain-lain. Dunay mga panahon nga sa atong pag-alagad, padunggon ka sa mga tao aron ka maluya. Or makakita kag dili maayo para ka maluya. Pero timan pag maluya ka, wag gyud kay maani. Pero kung mapadayon ka, bisan sa nagalaing mga sitwasyon, i-bless ka niya. Unang akong mga pagdasig sa ngalan sa Ginoo, ayaw undang ug hunong sa pagsimba. Kay diha sa pagsimba, mauna ang time nga nakigsulti ta sa Dios. Nahitabo lamang ni Jose nga nahimo siyang gobernador. Nahitabo lamang ni Jose nga nahimo siyang usa ka inila og grabe kadato. Mga kaigsunan ko sa Ginoo sa tibuok Ehipto. Gikan sa pinakaubos nga sitwasyon o pamilya. Nganong nahitabo to ni Jose? Tungod kay wala niya tutuki ang tanang kahimtang sitwasyon nga iyang naagian. Gitutok niya ang iyang kasing-kasing unahuna ngadto sa Dios. Usa ka mga mensahe nga gusto sa Ginoo nga maoy akong i-deliver natong tanan, mao ni ayaw tuguti. Ingna imong tapad, ayaw tuguti. Ang dili maayo, himuon nimong rason aron di ka mosimba. Hello? Kanang inyong mga anak or anak, naiplano ang Dios. Inumdumi, yes, kita mo'y
gigamit sa Ginoo nga instrumento nga na-exist kanang nahimugso sila pero hinumdumi dili na mahitabo kung wala ang Dios. Ang tanang na tao dinhi sa kalibutan na tao na tungod kay dunay saad ang Dios. Dunay plano ang Dios. Ug ang plano sa Dios mahitabo lamang na sa tao kung kanang tawhana giniyahan sa pagpamati sa Ginoo. Mao na nga ibutang gyud ni sa inyong nahuna. Ikaw nga amahan, ikaw nga inahan, ikaw nga igsuon, ikaw nga niya karon ug sa ako mga kaigsunan nga naas nagkalaing mga nasod. Ayaw tuguti nga ang bati nga sitwasyon, bati nga kahimtang, bati nga mga pulong, sakit nga mga istorya nga madungog ug makit-an, masabtan kunuhay sa atong pag-alagad. Samtang nag-alagad ta, ayaw gayud himo ang rason aron muundang kas pag-alagad sa Ginoo. Kay daghan kay mga tao nga niundang sa pag-alagad kay nainsulto. Daghang mga tao nga nagsugod na untag tikang paingon sa saad sa Ginoo apan wala makapadayon kay giilibak. Kitang tanan makaagi siguro ana unsay mga pasidaan ni Jesus Christ, dauton ka, butang-butangan ka. Speaking about butang-butang, naa diha ang libak. Gilibak, gidaot ka, mao man gyud nang lahig mga tinuohan. Sige mog simba, bati ra gyapon batasan, ayaw na tagda. Wala man tay maani ana kung ato nang tagdon. Gitagad ba ni Jose ang tanan nga bati nga niabot niya? Wala niya tagda. Try to imagine. Sa tanan nga naatong nasinatian kaniadto, wa ba di ay ta makakat-on sa mga gipasinati sa Ginoo sa ato ang kinabuhi? Kung dunay mga tao nga budaot nimo, unsa may teaching nga gisulti ni Jesus, dauton mo ba pag-usap? Likay. May posibilidad makadungog kag dili maayo nga pulong gikan sa imong igsuon, gikan sa imong pamilya, gikan sa imong mga barkada, gikan sa imong suod nga higala. Pero ayaw gayud tugot nga himuon nimo rason aron di ka mo padayon. Kay dili na mao ang gihimo ni Jose nga nahimo siyang gobernador sa tibuok Ehipto. Grabe nga mga kadaot, grabe nga kasakit ang iyang nasinatian. Try to imagine, gitraidor siya sa iyang mga igsuon. How about nato? How about us? Nimo nako. Diba? Nakadungo ta, nakasinati ta, nakas-experience na, nga haya, may na itong ngisi-ngisi, pero gilibak na ka. Pero sa may dapat na itong i-respond, sa mga tao nga nahimo untang ang aron mo tikang ta sa saad sa Dios. Unsa ang dapat na itong i-respond? Unsay giingon ni Jesus? Paglipay. Pagmaya. Hinumdumi, dili ka ikaw ra ang nakasinati, ana. Mateo 5:11 hangtod 12. Paglipay, pagmaya, kay daghan, kay kagante nga madawat dito sa langit. Dili lang sa langit, kung imong tanawon ang tanang scripture sa Biblia, iblisad ka, bisan naa pa ka din sa kalibutan. Pero, dapat kang maglipay. Unsa may angay na tong buhaton aron maglipay ka, tagdo nimo ng mga tao nga dili maayong pinulungan. Ayaw tagda. Iampo na sa Ginoo. Hinuktok naman ng uban. Ayaw lang tuguti nga ikaw mo'y mo pagawas og bati nga pulong. Kabaluhan mo, ang pinakasayon aron makalingkawas ta sa dili maayo nga kahimtang kung ikaw nabugatan panghayog pasaylo. Unang akong asawa, kami, i-practice na mo ang pagpangayog pasaylo. Bisag lisod kaayo ang pagpangayog pasaylo, nga murag mo imong ka nga, pasaylo ako sa imong sala. Importante nga imong giangkon, pasaylo ako kung nakasala ako. Kaya ba nimo nang buhaton? Ngadto sa mga tao nga naghimo og dili maayo nimo? Dapat maunay atong praktison. Amen? Maunay ang
mga kahintang sitwasyon aron madawat nato ang saad sa Ginoo. Try to imagine ang saad o ang pamaagi teaching ni Jesus Christ. Kanunay niyang ibalik-balik ug sa mga apostolis. Ingon ang mensahe sa Dios ato makaplagan sa Biblia. Pagpaubos kay ipataas ka. Pero kung magpataas ka, ipaubos ka. Ayaw paghari-hari. Ayaw pagpakitang isog ka. Dili nato tugutan nga maghari-hari, isog-isog. Ug maunay ako ang i-apply sa akong pagpastor, sa mga pastor ko ninyo. Pero doon ako'y mga gipastoran nga pastor na. Daghan kay kong mga nasinantian nga ako mo'y gilipat. Ako mo'y gidaon. Ako mo'y gibutang-butangan. Pero to God be the glory. Wala na ko maguna-una nila. Sa ilang mga pinulungan, nag-ampo ko sa Ginoo para nila. Lord, una sa tanan, giampo na ako sa Ginoo akong kasing-kasing. Giampo sa Ginoo, giampo na ako ang akong nauna. Kanunay na akong kami, akong asawa, naitayin nga magpandong sa akong kaulo. Lord, ligo na ko. Lord, i-bless ko. Lord, himuang dunay healing nga mahitabo sa akong kasing-kasing ug sa akong nauna. Sometimes, kanang kabalo ba mo, pag-release, makapilan ako ni gibuhat nga ni-release kong pangay kana bitaw, release og kapasayloan o pangay pasaylo. Hinanay nga gibalik ni Lord ang kusog, ang kumpletong kayuhan sa akong kinabuhi. Unya gawas pa niya na tanan akong gipangayo sa Ginoo. Pila ka tuig kong nagtuon about sa paggamaog kanang paggamag sunata. Kabalo kong mo compose. Lisod kayo ang pag-compose. Labaw na nga pinakalisod ang paggamag sunata. Tungod sa kadaghang mga sunata, dili man po na nimo nga compose ka unya ang imuhang gamitong sunata dayang-dayang dili sa na maayo. Mangayo ko ag sunata nga fit sa imong kanta. Mo na nga sige ko og search kinsay kantigong mo gama og mga sunata. Ya mahal man pud kaayo kay ako makumplete. Ngayo ko sa Ginoo nga Lord, tabangi ko. Naamang kay gihatag nga gamit. Mahal kay ning mga gamita. Try to imagine ang PC nga gihatag ni Lord 65,000 PC na siya. Niya, Lord, sayang ni siya kung dili ni makagamag kanta. Yan na ako'y mga software na anas ako ang PC sa ako ang computer. Niya gihatag ni Lord ang mga idea. Unya nabuo gyud ang unang album karon akong gi-release. Unya naay unang ako atong i-upload sa YouTube pati magyud kaayo. Pertig yung pati nindot kayo sa akong audio. Pero kung akong i-upload diha sa YouTube, dili mo gawas iyang baho, iyang pinungan. O na nga namalandong, nagtuon na sad ko. O niya, gitabangan ko ni Lord, sa akong pagbuhat. Gikan sa 0 to 1,000 ang volume, dapat 100 na day akong kumiton. Niya akong gipatukar, nindot na kayo ang gawas, atong pagpakan ng Ginoo. Buti pasabot, kanadi ay mga butang, mga panahon, sitwasyon, nga diin naa ang Ginoo, naa dihang saan sa Ginoo, dili di ay na diha-diha nato kabuton. Dili di ay na diha-diha nato sinatian. Doon na di ay mga ang-ang. Doon ay mga nagkalain-lain nga mga sitwasyon. Pero timan naa nagani kas lain-lain nga mga sitwasyon, naa nabugay lain-lain nga mga sinatian o madunggan nga mga pulong nga mauuntay mo po kanimo. Kanang mga bati, mga pulong, kanang mga dauton ka, unya na pag yun, brainwason ka, limbungan ka. Tinuod na. Limbungan ka, brainwason, o limbungan ka, ingnon ka nga, sige kag kuan kay, daghan kag problema, no? Kay nag-alagad man ka, nibalhin man kag lahing tinuhan. Uy, kapila ko ana, pasanginli. Imagine na, nag-drive kog taxi, di ko kalimot. Sa dihang nag-drive kog taxi, mga kaigsunan, giingnan ko sa akong pasahero nga perti ng inita. Nya giingnan pagyug ko nga tungod na sa mga dili lahi, tungod na sa mga lahig tinuohan.
Nya kabalo man ako masang gisuginlan nga Christian ko, gilambahan kog taxi. Sa maud daing init na kayo ang panahon dong, pati imong taxi tungod ay nas inyong pagkalahig tinuhan, sabay nga gilambahan kog taxi. Karon, kung ikaw ang gibuhatan ana, unsa may imong i-response? Dapat gugma, dapat pailob, dapat paubos. Ayaw sa singkahe. Ayaw ipakita nga mas isog ka niya, mas nindot nga ipakita nimo nga mas talawan ka, pero isog kang nag-alagad ni Lord. Amen? Munang mga batanon, kung awayon mo, ayaw sukol. Likay ra mo sa mga tao. Pero kung sigig away, isumbong. Ayaw sukli. Ayaw gamitin kusog. Isumbong naman tayo. Na may kwas inyohang maestra, na may guidance counselor ba na tawag na? I-guidance. Or kaha, i-barangay. O di madalag barangay, atos pulis. Ana na. Ayaw gyud ipakita nga siga kayo ta ngano man. Di na makitaan sa Ginoo nga mapaubsanon ka unsaon man pag-angat ni Lord nimo kung makitaan ka niya nga siga kay ka. Una nga mga igsoon, inani ni siya. Sa panahon nga testingan ka, sulayan ka, paningkamuti ang pagpailob, paningkamuti ang pagpaubos. Para mahitabo og makatunan nimo ang pagpaubos, pagpailob, inani ni. Ayaw undang sa pagpakigsulti ni Lord. The word pakigsulti, ayaw lang sigig ingon nga ikaw mo'y nakigsulti niya. Dapat makigsulti, tugutan sad nimo nga ang Dios maoy dunggan nimo. Bot ipasabot, maminaw kag mga wali. Amen? Ina imong tapad, ayaw hunong sa pagsimba. Kay dunay saad ang Ginoo, i-bless ka. Amen? At pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Ang kahimtang o matag sitwasyon nga naa nato og sa malabot pa ang paingon sa saad sa Dios. Ayaw lamang undang sa pagpaminaw. Ayaw undang sa pagpamati pagkaton sa mga pulong sa Ginoo. Labinas mga ginikanan, sa mama ug papa, mauni akong hangyo og pagdasig. Para dunay nindot nga kaugmaon ang inyong mga anak. Atiman na sila sa mensahe ni Lord. Ayaw sila tuguti nga makarelasyon sila dili maayo nga tao. Hello? Nadunggan ninyo? Nadunggan ba ninyo? Ayaw tuguti nga inyong mga anak makarelasyon og dili maayong tao. Kay magsudong ra gyud ka anak nga paingon gyud nas kalisod. Uy, lisod kayo kon ang imuhang anak nga babae makapangasawag bisyoso. Gawas nga bisyoso, sakit pa kay nag mga istorya. Labi nagmahubo, awayon pa ka. Munang kamong mga babae, mga batanon dire, ayaw taon mo. Pagkumpiyansa, nga tungod sa kagwapo o kaibog o gugma kuno, musugot ra mo. Ayaw mo og sugot anang mga tao nga naibisyo. Kay ngandoy na mo kasal. Di na ka dilisod na kay mahitabo. Ignon na ka nga hulat lang. Pagulat. Hanaon lang ka. Muna nga karon kamo nga mga batanon like ni Jose. Ampingi ang inyong pagkabatanon. Nung na ako'y kanta, mga Kristohanon. Amen? Sa mga wapay uyab, nga mga batanon, ayaw pagsuway-suway, aron dili ka magmahay. Ang kamatuuran, ikaw giandaman, nga maoy ikauban ang tod katapusan. Naa may giandam ang Dios. Like sa akong ginabuhi, dugay kong naminyo, na des Russell. Sa kadaghang mga lugar o simbahan nga akong gantuan, nga ang mga, yes, pag-abot na kong amyo, pagkanta na ako Kriston, pagpakabana, daghang ay mga dalaga, nihatag na kong bulak, ning kuro kong tuhod. Ya, sa kadaghan nga nihatag kong bulak, wag yung ko kahangyo, bisag kusa nila. Ngano man naman is Russell.
Tinuod na. Uy, wala po magpasabot nga wa ko'y gikaibgan ato. Naapo ko'y gikaibgan. Pero mo na giingon. Hulat lang. Ha? Oh, adi po ko kaingon po. Hulat lang nga mga batanon, pili arag yun ang mga walay bisyo. Amen? Kanya mga ginikanan, ati manon na tututukan ato mga anak. Like niyo si, i-bless ta ni Lord. So malabot. Mag-ampot ha? Tapakpakan ng Diyos mga kigsunan. Alaygon ang Diyos. Ang salamat sa iyang mga mensahe. Ato ta sa pagpanindog ug ato ti pataas ato mga kamot. Ato litukon nga, Lord, i-bless akong mga anak. Lord, i-bless ang lito ka God anintak naa. Ito ka ayaw ikumpiyansa ang imong mga anak. Ngano man ang imong mga anak mahimo ng instrumento para mahimong haruhay ang imong pagkatiguang. Tiguang mong gyud ta. Tama ba? Ya ilitok iti yung imong mata o niya ilitok kanto sa Ginoo. Amahan na mga Dios sa makagagahom, salamat sa imuhang mga mensahe nga imuha kaming gidasig gilig-on o gitudloan unsaon namo pagdumala o pagatiman among Pinoyanan kuyog sa tagsa-tagsa ka mga anak. Salamat Lord nga ang mga anak, among mga anak o mga anak sa akong mga igsuon imo mga katawhan. Salamat nga gaan namo nga tudluan sila. Gaan alang namo ang paggiyaw, pagtudlo, pag-agak diha sa among pag-alagad kanimo. Nga ilang mahinungduman ang mga mensahe nga magdala kanila diha sa imong mga saad. Magdala kanila, o Dios, diha sa imong mga plano. And thank you, Lord, sa imong mga mensahe nga naglig-on o nagdasig ka namo, nga kinahanglan kaming mopadayon sa pagsimba, kay diha sa pagsimba, makadungog kami, makabati kami kanunay, makigsulti kami kanunay kanimo, ug ikaw makigsulti kanamo. And thank you, Amahan, sa imuhang pagpahinumdum ug pagtudlo, pag-agak. I-bless Ginoo ang tanang mga batanon, mga bata, mga ginikanan nga niya karon ug sa akong mag-igsunan nga minduyog mikuyog diha sa pagsimba kanimo, Amahan, nga naa karon sa naglaing mga lugar, naglaing mga nasod nga akong mga kiigsunan. Imo usab silang i-bless kini akong mga hangyog nga pag-ampo mahitabog matuman gayud ni sa matag usa ni adtong nagbuhat sa mga mensahe nga among nadunggan. We declare blessing in Jesus' name, in Jesus' name. Amen. O amen. Ato pakpakan ang Dios og ingna ang imong kahimtang ang na siya ingon sa saad sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa mga pulong nga gipaabot sa matagtagsan nato kay kinabuhi. Nya adto ta sa laing bahin nga mao ang paghatag sa tithes and offering. Matinod ano sa paghatag sa ikanapulo mga halal buhaton ta kini buhaton ta kini hatag aron pagahatagan sikreto kini sa panalangin o paapli ang tambuanan sa langit sa langit buhaton ta kini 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 upang sa kalipan. Ato ka sa pagpamarog mga kaigsuonan ug atong iisa ang atong tuo nga kamot alang sa pagpandong sa halad nato para sa atong buhi nga Dios. Labing kamhanan ang mga Dios ni ining sayo sa kaugtuhon ani ana usab kami nagaduol nga na kanimo, Amahan. Nagpasalamat kami Ginoo bisan pa sa imong mga pulong nga imong gipaabot sa matagtagsa namo ka kinabuhi. Salamat sa pulong, Amahan, nga imong gigamit ang imong alagad sa paghatod, sa pagsugilon
na walay pugong-pugong amahan nga musugilon amahan sa imong mga pulong mensahe. Salamat sa pulong nga kato nga pulong amo katong tipigi kato amahan sulod sa among kasing-kasing nga walay bisan unsa nga makasakmit ni ato amahan. O kanunay ito namong hinumduman amahan. Kanunay ito ma-apply namo amahan sulod sa among kinabuhi Ginoo. O mahimo usab kami nga mga panalangin ngadto sa ubang tawo, panalangin sa kaluwasan, sa bisan pa sa wala pa diya sa imong tiilan amahan. Bisan pa Ginoo sa mga salapiano na bahin nga naa sa matubangan amahan, ikaw o Diyos mag-bless. Bisan pa sa mga katawhan nga ang gatunol, imong i-bless, imong pilo-piloon ang matag source nila amahan. Daingon ka amahan nga kung kami magmatinud-anon nga na kanimo, saad nimo o Dios nga proteksyonan nimo amahan ang among mga gikuhaan nga kami gyud amahan ang makabenepisyo Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pagtipig, pag-uban, pagpanalangin sa taksa namo ka pamilya Ginoo. O kini nga sa lapianon magamit kini Lord sa pagpadako, pagpalapad sa ministry, lakaw sa ministry nga imong gipiyal sa matatagsa na mga kinabuhi. Ug salamat kay tanan amahan. Dalaygon ka nga Dios sa ngalan ni Jesus. Amen. Ato ta sa paglingkod magadiyot mga kaigsuonan. Ang mo presider karong umaabot Domingo kay si Brad Serapin, ang mo pinimplay prayer kay si Brad Albert, ang mo scripture reading sa gihapon si Sis Charmaine, ang mo testimony kay si Inday Flor Ponce. Unya special number kay ang Dinoyos family ni Marvin maora to. Unya akong gihatag ni Pastor. So no, sa mga nga seminar ato may aging kuan Sabado, Domingo, last Domingo, nagsabot mi nga ang tanang worship team mo upgrade niya wala pa ko ka order atong mixer. Ang mixer nga akong gi-order, ako ang kuan kana ako ang orderon kuan 8,000 kapin. Nya ang microphone nga ato ang orderon sad 2,000 kapin. Mukabat siya 10,000 murag kaya no? Okay. O niya ako ray mobayad sa battery para sa recording studio kay ako ang palitan og battery ako ang acoustic. Una nga karon siguro hapon ako tong ma-order ang pisa katong mixer. O niya karong siminahon na maabot to o nindot pag yun ang ato ang kuan sa ato ang sounds. O akong ipasalamatan ang Dios sa kadaugan, kalampusan, mga panalangin o mga mensahe sa atong buhay nga Dios. Ato ta sa pagpanindog, ato ang isa ato mga kamot, atong pasalamatan. O dili na to kalimtan ang mga mensahe nga ato ang nasabtan na dunggan nga kung unsa di ay ang atong masinatian, mao day nay mga ang-ang sa mga saad sa Ginoo. Amahan mo nga Dios sa makagahom, nagpasalamat kami sa kalampusan, kadaugan, nga among naangkon. O labaw sa tanan, salamat sa imuhang mga giya, sa imong pagtudlo, sa imong pagmaymay, sa imuhang tambag namo, o pagdasig, paglig-on, sa kinahanglan namong subayon nga mga mensahe. Dalaygon ka nga Dios nga nagabless ako mga igsunan sa mga ginikanan, bisan pa sa mga papa, mama, sa mga batanon, nga doon sa mga bata, o sa tanan Ginoo, nga doon ay kinabuhi. Salamat sa imong pagatiman. Hindi kayo, Amahan, sa imuhang paghiya ka namo. Malampuson kami kay mag-uban man ka kanamo sa tanang panahon. Ako mga igsuon nga naakaroon sa nagkalaing mga lugar, sa nagkay mga nasod, imo usab silang iblas, imo silang panalanginan. Usa sa mga panalangin nga imuhang pahinumdum ka namo
nga mga ebidensya o mga ilanan nga kami naas panalangin mao